To'y nisulti ng usa daw kabay guwapa kung dako iyang bakba. So naibay nito bag, really? So really, di ba may pag really, dako kay mong isino, murag dako kay mong bakba. Pero gisultian siya, mas guwapa tong bayi nga gamay og bakba. Oh, letter O, oh. So, wala na, joke lang. But anyway, so natoy usa ka ulitawo na may bisita sa bayi nga iyang nagustuhan. Iyang giduol, iyang giserbisyuhan ug sa pagkahuman sa usa ka tuig ug tunga nisugot gyud ang bayi, no? Nisulti siya, kabalo kaday, ihigugma gyud taka sa ang bayi niingon, oo, dali ana tong laki. Dili ka na akong ganahan madunggan. Ningon ng bayi, oh, I love you too. So, tungod sa atong panghitabo, ang laki sa tumang kalipay, iya kining gipaambit sa iyang suod nga higala o sa tanang tao iya makitaan. Niya na siya, kami na. Di ba? Kitang tao, kung kita malipay, tumang kalipay ang imong gibati, di jud ninyo mapungan. Kaila man na nimo o dili, imo guning i-share kay nag-apaw man imong kalipay, no? Di nimo makonten ang kalipay. So kuhay ra pod ni kung mag-uulta kay ikaw ra man magsulo, di ka maka-share sa uban. Sa atong ebanghelyo karon, atong nadunggan nga si Maria midali pag-adto para mabisita sa iyang ig-agaw nga si Isabel. Ato kining nadungog sa ebanghelyo, kalayo-layo gyud ang ilang Isabel. Kay ni lakaw gud si Maria og unsa man iyang gibuhat pag-abot niya ngadto sa usa ka sa balay nila sa Zacarias, nakadungog pa lang si Isabel sa tingog na Maria, niana gyud siya nga nalipay gyud siya pag-ayo gani ang bata nga naa sa sabakan ni Isabel miulpot sa kalipay, no? Overjoy kayo. Ngano man, tungod ba nga nibisita si Maria, kang Isabel, dili lang kana ang rason. Tinuray, kung naimo bisita nato, labi na katong imong suod nga higala or katong imong crush nimo, nibisita nimo, malipay jud ka. Pero, ang tinuoray, nganong niulpot sa kalipay, ang bata sa sabakan ni Isabel, pati na po si Isabel, nalipay siya. Tungod, gidala ni Maria, ang good news, ang maayong balita, ansaman, kinsaman ang maayong balita nga naasa sa bakan ni Maria si Jesucristo. Ana ganitong ulitaw nga gisugot sa iyang ipangulitawhan, nakakanta gyud siya tungod sa kalipay. Ingon niya, I met a girl, di lang ako isulti ang pangalan, what's her name? Since the day I met her, I never felt the same. Oh, how I wish to be with her always. Oh, secret lang ang pangalan, no, para di mabulgar. So, but anyway, si Maria usab, tungod sa iyang kalipay, nakanta siya, usay, popular man niya kanta, di ba? Kung sa Tinagalog, atong ang puso ko'y nagpupuri. Lipay yun yan ang kanta, di ba? Lively kayo. Nga naman, si Maria, gipili sa iyang pagkayano nga tao, gipili siya sa Diyos. Amahan para mahimong inahan sa anak sa Diyos. O kinidugay na nilang gipaabot. Tungod sa iyang kalipay, iyan i-share. Dili lang na maadto siya kay Isabel para tabangan kini, kundi ipahayag yun ang maayong balita nga si Kristo mismo nga naa diha sa iyang sabakan. Ang hagit ka natong tanan karon nga manimbahay o mga Kristiyano, Katoliko, inyo bang gidawat ang atong Ginoong Hesukristo? Sa inyong pagdawat niya, inyo ba kining gipakita sa inyong pag-alagad sa mga taong nanginahanglan? Inyo ba kining gipuy-an diha sa inyong pamilya, sa inyong katilingban? Busa karon atong paningkamutan, no? Na atong buhion, unta sa atong pagbisita, pagkakighimamat sa atong mahigala, sa atong kapamilya, ilang masinati ang tumang kalipay
No? Malipay sila kay naa na sinati nila ang atong Ginoong Hesukristo nga maanaa kanimo. Manindog palihog.